lang nga makadaot sa kaugmaon. Sa ilang panagway lang taon daw nagmalipayon, apan sa sulod sa ilang dughan nagmasulubong. Kristohanon, pagpakabana, hatagi o bili ang imong nadungog nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta? Sulti na matag piti sa orasan, may tawo nga sa kinabuhi nakabsan. Asa siya paingon, nandun na ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon, pagpakabana, tagi o bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nagkinahanglan man sila kang Jesus nga manluluwas ta? Sulti na, sulti na, sulti na, sulti na. Dihang sila silutan na tungod sa pagpadayon sa pagpagkasala. Kunyari ay ang inungdan, wala sila masuginlan, at ubangan sa Diyos kinsa ang paninglan. Kristohanon, pagpakabana, hatagi o bili ang imong nadungog